Sige na kung sila, nagulik balay ninyo ba? Isa man ito sa... Iba! Sa mundugan eh. Kumusta na ka si Sandy ron dito siyang mama? Doon nakaadlaw ka text. Napay 5 kaadlaw. Sandy! Asa man ka? Ma, dili lagi ko mo dugay diri ma'am. Gimingaw na jud kong papa ma ba, mauli jud lagi ko ma, dili jud ako makaya ma. Gabi wala ko'y tulog ma, di jud ko katulog kay sige ko pangitang papa. Naana jud ko nga naa siya sa kuha. Di ba, isa kasi man naman akong ipangay sa mo. Sila ilang sa Dili lagi ko ma, mauli lagi ko ma. Yuli lagi tika, lagi promise, yuli tika. Basta, stay lang sa sakwa karon ba for 7 days, 2 days pagod ka din na, 5 days nga mong puyo ka din eh. Dili lagi ko ma, tanawa ma, duhan ako kaadlaw, wala ko'y tulog. Ganahan po ka mapundo ko dira sa imo ama niya, wala ko'y tulog. Magsige ko gunaon ng papa. Sige na ba, please na. Muuli lagi ko ma. Sige na ba, stay lang sa dari ba? Muuli lagi ko ma, Hapit dili naman, lagi ko. hapit na sen, 5 days na lang sen. Ilahag siya tika ba? Sanang gusto ni mo, yatag pa na ako sa imo ha. Sa uli, good. Dili lang lagi ko ma. Mauli lagi ko ma. Tama naman siguro tong kuan ma, duha ka adlaw nga na ako sa inyo ha. Gimingaw na jud ko papa ma. Sige ko ganahon na. Nagkaon na ba siya? Unsa ba siya? Nagkuan na ba siya dito? Wa jud ko kasabot ma. Mauli lagi ko ma. Tama na lagi tong 2 days ma. Sinasad ka man, tika sen, pero makasabot punta ka sa kuha kayo. Panaulit akong kamingaw sa imo ba? Gusto pati ka mabanding, malaglaag kay mingaw pa biya kay ko sa imo 5 days raman ako ipakayo sa imo sen. Please na stay lang sa ko dere sen. Ay lang sa uli hapit na bitaw. Yuli lagi tika sa imong papa lagi. Dili man tika kuan sen. Unsa na jud kaayo ma. Kay mao na lang jud ko akong makaya nga mahatag sa imo ma. Sen. Sige na ba sen? Sige na ba sen? Sige na ba taka na ba? Ano siya pagbalay ba? Dili lagi ko ma. Sen. Sige na ba? Sen. Dili lagi ko ma. Pa! Sen, taka na ba? Uli siya pagbalay ba sen? Dili lagi ko Sige na ba? ma. Pa! Pa! Sen, sige na ba? Balik Pa! ba? Sige na good sen. Pa! Pero na bitaw, dali na ba? Balik na ba? Pa! Ay, sa ulit ba? Sandy? Pa! Sige na good sen. Ay, ulit balay ninyo ba? Isa man ito sa... Iba! Isa man eh? Wala ba mo? Gusto siya muli ba niya? 2 days, bibay siya sa balay no. Ako ngayon, bisi mo kay 7 days. Tapos umuli na siya. Di ba isa kasi man naman to? Ito isa ba? Mag-istorya sa ta. Isa kasi man naman to. Anong nilulit man siya? Mga ni, mo kina akong ipugnan kay gusto siya muli niya. Di pa na ako polion kay kulang pa, mingaw pa kay ko niya no. 2 days, kulang pa ko na mong banding. Sige lang, sir. Ay sa lagi. Atong paistudyaw ng bata kung ano, sa rason niya, anong niuli siya. Sa may rason siya, anong niuli man ka? Sabot po dili lagi ko ganahan dito kay mama pa. Una ako dito, dili ko katulog. Sige ra ko gunahuna sa imo niya. Sige ko komportable pa nga si mama akong kauban. Kinaanad lagi ko sa imo ha. Dili lagi ko dito. Akan na, wag ko may mo na, di na ako nang mabasol. Kaya wag mo ko nagisugo ang bata. Nisugot na gani ko nga niyan, kaya dire kay imong Herman. Gipadala ganit na ako, abi na akong nagkasinabot. Pero, alam na ato ng pugso ng bata o di siya ganahan dito. Diba? Sige na, good sen. Okay lang mo ko yung papayari. Okay lang sa tagbalay ba? Wala kay problema si mo. Balikon ako nagdala. Sige na, sen ba? Tara na ba? Ayaw lagi, ana. Sa mapuka mo naman kag... Tarong mag-istorya ba? Di kay imo noong pugson. Ay, wala mo ko na. Gusto na ko ba? Balikon sa dito ba? Tara na. Istorya sa bayo, sige, kuan. Mura kag naniguro na diha. Sindi, si mama ni mo, gusto pa yun, ugpuan kay duha ba ka adlaw? Yung tourist pa lang sa dito sa balay. Sa kasimana man niyang gusto unta. Pero kana wa yun kay may mo na kay ako maigo ra yun ko musuporta. Ang bata manggod. Siguro yun ana yun na permero basin sa sunod kuan tulo na ka adlaw, sa sunod 4 ka adlaw na makaya na. Nabag-uhan ang pud good siya kay ikaw daw. Ikan pa pagkabata nimo mo kalitrag kita sa imuha. Nya kaliton pa yun nimo kuha. Bisa na mag-ako siguro magkuhan ko eh. Nabiyaan pa yun ako kung papa nga gikan pa pagkabata mo na nagpadako.
Di na ito mabasol ng bataan. Si maayo ani. Pero inoon, di kang po jud dalim. Sige, sunod si Mana lang po kumangiram sa iya. Doy po ng bata ang pagmahal sa kuha. Uy, kanang ikuan po ko sa iya ba? Sini mo po na ginatukluran nga ipalayo sa kuha. Pagmahal, dili ka na ginahanglan tudluan pagmahal. Ay ang bata mismo sa imuha na magmahal kung imong gipakita sa iya ha, napoy pagmahal. Isa may mo kabalo pagmahal anang bata pa lang imong gibiyaan. Di balik ka dire kung ani na iyang postura, dako na, dalaga na, naka-eskwela na. So ni pagpapil sa imong pagmahal kung ikaw mismong inahan, wala nimo gipakita sa iyang pagmahal. Naraman na yung anak raman ang kuan. Tanawa ako. Gikan pa pagkabata, wala ko siya biyai, bisan nagkalisod mi, nagpait mi, na ako. Gimahal, gipalangga, giatiman. So mao na karon nga dako na siya, di siya gusto mawala sa akong atubangan. Gusto siya perminti na sa akong kiliran. Kay ako ang iyang naandan, nga amahan, nga gikan pagkabata niya hantod karon, ako siyang ginalagaan. Di ba, Cindy? Kabalo man ko, kasala na ko ng tanan, kay gibiyaan ta mo, pero okay, niadto ko ron dari na ako dari niadto ko sa inyo, napakita ko sa inyo, kay gusto ko makipasaylo sa kong mga tanang sala, sa gikan pagbata niya, gibiyaan na nako. Munang, dili man po siguro sala, og mga pasaylo sa inyo, madawat man tingali ninyo. Ako lang, baka nang tudloan po nimong bata nga magmahal sa kuha, baka nang imupod ko kung ipasigarbo sa iya ha, kay ako po biyang nagluwal na gikan pagbata niya. Napod siguro ko ikarapatan, o di lang po sa imuha tanan. Pwede man siguro ba? Husbon na ako, kanang kasing-kasing, dili na matudloan. Ikaw daw, kasing-kasing. Kasing-kasing, mahala si Cindy. Aminaw dahil na, naman na sa imong utok, nana si mong una-una. Kung sa imong pagbana-bana, si Cindy, matingala ka kay ganong di mo kuhan sa imo ha. Siyempre, bago pa ko ka nagpakita. Kinahalan pa na siya kuhan, kanang makita niya kadugayan, mapil sa bata nga, marag mamay di siguro ko ni. Hinay-hinay nga ma-develop, imupod siyang i-comfort, gustuhon sa bata nga matasin mo, narapod ko mo suporta, gustuhon mo kwaon, masugot ang bug ko, naragyan na ka sa hindi. Nga, okay sa'yo mo Cindy nga, sunod si Mana, hirman na po kang mama niya mo. Dili lagi ko ka-promise lagi pa nga mo kuan ko kay di magunsa mo ko dito apa dili magugo katulog gyapon dito magsigiro man gyapon kog siga akong mata pero og kuan ako sa una-unaon pa unsay angay na kong buhaton sa dili lasa lagi ko karon pa kay di jud ko katulog dito Okay, so karon nga kuan kadunggan man natong stress bata so yun ning kuanon hinay-hinay lang dili lang nato dali-dalion. Okay, bisag ako gusto ba ko nga mabuot ta pag-usab pero igon nga mo pasalig ka sa kuha mo kuan dili pa yung kay ko katuwa na karon kay murag kumbaga naanot na pug ko pa nga sukad pagbiya nimo kami rang duas bata nga wala po ko kauna-una nga mangitag lain kay kung mangita kog lain looy kayong bata basig unsaon pa ni sa akong makitaan may manang makita pud nimo ba nga duyo sa mga kalisod imo maming gibiyaan nga nag-aginod wa jud ko ni kuan og lain para lang ingnon nga kasi kuan nanay kuan dali ra kay nakakuan di ba na maayo ako lang yung gipanindigan nga mapadako ni kuning bata og makita pud sa mga tao mabisang gibiyaan ko nagyapon akong unsa ni responsibilidad wala ko gibiyaan. So karon may problema gud may lagan ni tag unsa ni di po kumingon nga may tag makigbalik ka ako hinay-hinay lang ako utob sa ikamaayo sa matag usa ka nato atong buhaton kay dinhi makakita ta og paglaom antod sa umaabot nga panahon nga ato na kining maangkon. Ora to sunod si Mana mahiram nimo siya hindi mo puyog siya pero di siya ka-promise kung magdugay siya. Ang importante diya makauban ni mga tong bata. Sige, mabalik lang ko sunod si Mana sina. Tulad na dito sa seryoso na kadaling mama niya. Sige na. Oo, batay lang yung problema. Sige.